Nagkaguliyang sa gawa sa F. Bustamante Central Elementary School sa Davao City sa unang adlaw sa klase kagahapon. Kinihuman ni Alma ang usa ka ginikanan kay wala gitugtan nga makasulod aron ihatod ang iyang anak sa mismong classroom. Ani ang report ni Argil Relator. Naay common sense ang mga parents. Sabi ko sa inyo. Sabi ko, kaya lang, yes, kabalo ko. Pero ang mga teachers dito, ma'am, sila ang mag-take charge sa inyong anak. Hindi na ma'am, let go sa hindi lang kami ng mga anak. Ano pa kami sila na? 2 years lang daw. Pero ma'am, ay teacher. Wala ko inagod. Ihatod na ako kung anak, mananay ko. Kini ang eksena dihang nakiglalis ang usa ka inahan sa school principal sa F. Bustamante Central Elementary School sa Tibungco, Davao City. Kay buot niya nga siya mismo ang muhatod sa iyang anak sulod mismo sa classroom niini sa unang adlaw sa klase kagahapon. Makapilang beses na ginabalik-balik sa principal nga dunay teacher nga naghulat nga mausay modala sa mga bata ngadto sa ilang classroom. Samtang nagkadugay ang diskusyon, padayon ang pagpasulod sa mga estudyante lamang. Apan wala kapugnan, nakasulod gayud ang mga ginikanan. Ni Chabaw na sab ang mga bata. Usa ang inahan nga si Manilin nga nakasaksi sa hitabo. Giuli na lang matud pa niya ang iyang anak, sanglit nagkaguliyang nasa gate. Busa, inay kagahapon, karong adlaw na niya gipasulod sa klase ang iyang anak nga kindergarten pupil. Guot jud kaayo nya human naglisod ko angay mohilak man akong anak kung dili gyud ihatod siya hang room. Gitawagan na lang ako si ma'am nga ma'am dili gyud mi kasulod ma'am unsaon ako ni matong niana lang si ma'am nga pagkaugma na lang kay kadto nga kahapon daw namong gud sila kuan kanang bisita. So pagkakaron pa daw pwede mosulod ang mama. Hinuon ang inahan nga si Adeza, nakasulod man kuno sila human ang usa ka oras nga pagpaabot sa gawas, diyang nikalma na ang sitwasyon. Siyempre, para makakita jud ko kung asa yung room o kanang makita na ko na na-plaster jud siya nga nakalingkod. Nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang mismong principal sa eskwelahan, apan midumili na kini nga moatubang sa kamera. Apan sa iyang pahayag, gisaysay niya nga kadaghanan sa pupils kay na-plaster na sa sulod, diyang nagpahigayon sila sa ilang flag raising ceremony. Latecomers matud pa ang namugos nga sila mismo ang musulod ug muhatod sa ilang anak sa classroom. Sa mga hulagway nga gipakita sa eskwelahan, dunagayoy mga magtutudlo nga nag-atang na sa gate nga maoy mugayad sa mga bata pasulod sa tulunghaan. Gipaklaro sab sa principal nga gipahibalo na daan ang mga ginikanan sa maong pulisiya ato sa parents orientation niadtong August 17. Sa ikaduhang adlaw sa klase karong adlaw, hanay na ang pagpasulod ug pagpauli sa mga pupils. Oras na karon ting ulian ug ato makita ang mga ginikanan nga nagkatapok dinhi sa gawas sa exit gate aron mosundo sila mga anak. Ang ginahimo karon sa school management ang mga teacher mo'y mohatod sa mga bata paingon dinhi sa gate sa higayon lamang nga dunay ginikanan o guardian nga mosundo sa mga bata. Tungod sa hitabo, nadesisyonan nga hatagan og usa ka semana nga lugway nga makasulod ang mga ginikanan sa mga kinder hangtod grade 3 pupils. Ana sa sobra 3,000 ang pupils sa maong eskwelahan. Panawagan sa DepEd 11 nga respetuhon sa mga ginikanan ang mga polisiya sa eskwelahan nga una na nga gipahibalo kanila. Ang tumong og tuyo lang yun ana para sa tanan is para sa kabataan, para sa mga anak ba. Nga hanay siya, hapsay siya, dunay paghatod nimo sa imong anak na dawat nga teacher, ingon niya na. Kana ginahimo sa eskwelahan, dili para ihakog ang inyong mga anak, no? Ginahimo lang sa eskwelahan para hapsay tang tanan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa 1 Mindanao.